Gutom ngayon ikaw? Kumaon ka man kanina unto. Kaon tong luto ha. Busa tong luto. Ha? Oh, padaplin na. Ano man ni mo sura? Ano man ito? Fish? Ulo ito. Padaplin na. Oo, padaplin na ito. Dapat na. Dapat na. Baila ito mata. Kaon luto. Ay, itong sura lamang pag kinauna. Padaplin na. Butang la dadaplin. Patang lagi? Oo. Bisa to? Fish ito. Fish. Fish. Sada? Kaon luto. Luto kaon. Oo. Sige na, ay pag pinangapot kay nanimsaw ka na. Ay na pag, sige na, tuloy na pagkaon. Ano? Ha? Sada?